Mga Buhat Kapitulo 18. Human niini mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Didto gikatagbo niya si Aquila, usa ka Hudiyo nga natawo sa Ponto nga bago pa lang nga miabot gikan sa Italia kauban sa iyang asawa nga si Priscilla. Tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo. Miduaw kanila si Pablo ug tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tulda, mitipon siya pagpuyo kanila aron mag-uban sila sa ilang buhat. Matag adlaw ipapahulay, nakiglantugi siya sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudiyo ug sa mga Grego. Sa pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon alang sa pagwali sa maayong balita. Gipamatud-an niya ngadto sa mga Hudiyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Sa dihang misupak sila og nagbiay-biay kaniya, iyang giyabyab ang abog sa iyang biste ug miingon, "Kung dili kamo maluwas, inyo kanang sayop. Wala ako'y labot. Sukad karon moadto ako sa mga dili Hudiyo." Busa, mibiya siya didto ug mipuyo siya sa balay sa usa ka dili Hudiyo nga ginganlag Postyo, nga nagtuo sa Dios. Ang iyang balay kasikbit sa sinagoga. Si Crispo nga pangulo sa sinagoga mituo sa Ginoo, lakip ang iyang tibuok panimalay. Daghan usab nga mga taga-Korinto ang nakadungog sa maayong balita, ang mituo og gibunyagan. Usa ka gabi iniana, pinaagi sa panan-awon, ang Ginoo miingon kang Pablo, "Ayaw kahadlok, padayon sa pagwali kay ako nag-uban kanimo. Walay makapasipala kanimo kay daghan sa mga taga dinhi ang nagtuo kanako." Busa, nagpabilin si Pablo didto sulod sa usa ka tuig ug gitudloan niya ang mga tawo sa pulong sa Dios. Sa dihang si Gallio mao na ang Romanhong gobernador sa Gresya, naghiusa ang mga Hudiyo ug gidakop nila si Pablo ug gidala ngadto sa hukmanan. Mingon sila, "Kining tawhanan nagdani sa mga tawo sa pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod." Sa dihang mosulti na unta si Pablo, miingon si Gallio sa mga Hudiyo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan ug sa inyong kasuguan, kamong mga Hudiyo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga. Og gipagula niya sila sa hukmanan. Unya, ilang gidakop si Sostenes nga pangulo sa sinagoga ug gikulata atubangan sa hukmanan, apan wala kini tagdan ni Gallio. Human niini, nagpabilin si Pablo sa Corinto sulod sa daghang mga adlaw uban sa mga kaigsuonan. Unya, mibiya siya kanila og milawig kuyog ni Priscilla ug Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mogikan sa Cenchrea, nagpaupaw siya tungod sa panaad nga iyang gihimo. Miabot sila sa Efeso diin gibilin niya si Priscilla ug si Aquila. Unya, miadto siya sa sinagoga ug nakiglantugi sa mga Hudiyo. Ihangyo siya sa mga tawo sa pagpabilin dito sa dugayng panahon, apan wala siya mosugot. Hinoon, sa pagbiya na niya, giingnan niya sila, "Kung mutugot ang Dios, mobalik ako." Unya, milawig siya gikan sa Efeso. Sa pag-abot niya sa Cesarea, miadto siya sa Jerusalem ug ipangumusta niya ang mga iglesia ug unya milahos siya sa Antioquia. Wala madugay, migikan siya ug miagi sa kayutaan sa Galacia ug Phrygia ug gilig-on niya ang tanang mga magtutuo. May usa ka Hudiyo nga ginganlag Apolos nga taga Alejandria,
nga miadto sa Efeso. Maayo siyang musulti og batid sa kasulatan na matuto siya sa pagtulun-an sa Ginoo. Ug sa dakong kadasig nagsulti siya og nagtudlo sa husto mahitungod kang Hesus. Hinuon, ang bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibaw-an. Maisugon siya nga isulti didto sa sinagoga. Sa pagkadungog ni Priscilla ug Aquila kang Apolos, gidala nila siya sa ilang balay ug gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulun-an sa Dios. Sa dihang mihukom si Apolos nga moadto sa Gresya, ang mga magtotoo sa Efeso mibulig kaniya pinaagi sa pagsulat ngadto sa mga kaigsuonan sa Gresya aron dawaton siya nila. Sa pag-abot niya, nakatabang siya dako sa mga tawo nga tungod sa grasya sa Dios nahimong mga magtotoo. Gilupig niya sa lantugi ang mga Hudiyo pinaagi sa lig-on niyang mga katarungan nga nagmatuod gikan sa kasulatan nga si Hesus mao ang Mesiyas. Mga buhat kapitulo 18.